about ni sa imong boarding house dito sa Pamas? Oo. Wala nakakawak bayad sa mga kuryente to sa billing? May nga po. So, dala ko ito sa mga kadali sir ha? Ikaw si Sir Antonio? Kasanting? Ano naman? So, gi kami dito sa inyong balay sir. Wala man mo dito di ay. Na nagtudlo na ka diri. So, video lang ko dito. Gisugor ako may panih diri. About ni sa imong boarding house dito sa kuan? Slash Pamas? Wala nakakawak bayad sa mga kuryente to sa billing? Sa billing? Oo. Wala pa na. Dugay na. Dugay na? Kaya kapag COVID o kuan, nang sipat man ko, ambis kaya mulikta kuan to. Mulikta. So, dako-dako na imong kuan karon? Dako. Akong i-compute dito sa kuan, sa Rico, 15 plus na siya. 15 plus. So, unsa may yung agreement sa Rico na sir? Ay wala, ako lang i-pa-estimate dito. Pag mag-estimate, kuan na ang mo makakontak ko kung bayaran. Bayaran, wala po gayon nga putlan ka. Nagputlan na gani. Naputlan na. So atong mga mo pagkalinog, din COVID. Wala yung mga maningil unta ko ato kay sila may nagamit, wala mo kaya wala na mas estrada. Karon nahitabo nga wala na ko kapaningil. Kinsa may dito ni sa main sir. Ya, ano guya? Guya. Nala mo gipan ni medring inay papirmahan dito ha. Napoy notice ito sir, kaya ikaw lang magbasa. Pero wala na ako nasa sakyanan pa kinahanglan pa na mag-picture po si Marito. Pwede ka makauban kadili nasa gawas. Okay, sige. Singka dasuri ko ka. O yara sir, isugor apon mi sa kuan kay namo sila audit ugma god. Nay audit? Oo, audit sila ugma Lunes. So nami diri karon kay nala may papirmahan si mga dali. Di tanaw na to atong basahon. Sige sir, nasa gawas. Dama kay sakyanan god. Ay, isa, pare kay sa wala ta kay Sige, okay na sa disturbo ko dali sir. Ganina ra mo diri? Ha? Ganina ra mo? Karon ako nabot. Karon lang. Tara, Mimi. Matay ng mga borders mo nanibat dahil pagkakuan? Sila, ang tubig, kuryente. Tanan din halos? Oo, walang ako po'y mubayad ang ilang mga ikuan. So akong gikuan dito kay basin o na ay face to face na dito nang time nga ako ang kuan. So wala jud ka nagbantay, way tao nagbantay dito? Wala, ang ako ganing kuan dito katong mga internet, puro to kawat, Papa. 52,000. Kaya Tanang yung hard disk, ang memory, basta tong mga kuan. Monitor sa Ganun mo ka nagbantay yung mga kwanto? Wala na ay akong tigbantay. Sibat po kay COVID good handlock ba yun? Wala COVID ito. Ako di po ko makaanto kay wala kita na no? edad pang akong edad 17 nabi ako. Oo, birthday ni mo? Oo. Kasa birthday mo sir? Karon? Ang birthday ni mo? Oo. Tayo may kay Pan Hidri? Mga ganito nga na atoy si Rapid Intelligence. Ay patoy bisita ni mo? Ito pa. Sa army ko. One eternity later. Nga ikaw jud mismo magpan? Tanaw? Dito ba? Sige sir. Diyo lang sir. Tira. Surprise! Happy birthday! Pero wala man ko kulbae. Wala ko ba eh. Okay, natural man yun. Oo. So, siguro to sa... Oh, re sir! Okay. Happy birthday! So, kuha to sir! Para na si Muha. Asa kayo para sa kuha? Kani, kalitanan! Salamat. Happy birthday! Basta na ngayon sige. Happy 70th birthday! Okay. Di man halata oy nga 70, mura pa mag 40. Salamat. So sir, magpailaila dahil ako na si MM and kani si Abby. We are from AMD Goods Flower Shop. So dami diri karon para makiselebrate sa imong birthday Salamat. na agi aning sorpresa. Okay, Kabalo ka kisay gahatag ani? Si LJ, no? Marlon.
LG. Ilsa? LG. LG. LG lagi, oh. LG, oh. Daan ko palagi. Daan mo yung si LG nga. Mag-ilis ka, magtarong ka. Dagat, mag-ilis. May ganyan makagipak tuxedo. Ha? O, naisahan ko niyo da. Pero tinon mong punto. Oo, tinaw dito, sir. Mga question. Gibulabog dito nila ba? Oh, lagi. Ay, bulabog yung tao sila. Well, tingala sila. Mali. Pero wala man, okay naman sa kuha. Okay na si mga... Di posible kung naasa ka sa ko, dili yung ani nga, interview ka, Oo. kanya maningil, mga na. O, to, prank lang kito, sir. Lagi, prank lagi. So sir, kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo diri og happy birthday. Okay, O salamat. manganta ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Salamat. Okay, blow your candle, sir. Blow candle, sir. Candle, sir. Okay ha? Ulo na ko? Okay, sir. Yay! Happy Salamat, birthday! So na sila yung message, sir. Basahan ako ha. Ito sa sir. So ana lang sila, sir. Happy 70th birthday. May you be gifted with life's biggest joy and never-ending bliss. So yun. So asa yung mga anak diri, sir? Nakaman mga anak. Si Ile. So may birthday wish ni mo sa imong father. Dire. Birthday wish, Oh, good health, long life, and sana mag-enjoy siya sa iyang birthday karon, and may God bless you more pa. I love you. Happy birthday. Okay. Okay. Good health for him and more power. So better. Happy birthday. Okay, happy birthday. Okay. Sele! Asama si Ile. Nawala. Sige, okay. Nawala. Sino, ma'am? Sele! Sino, ma'am? Wala na! Kung ba, great ba? Mag-greet. Oh. Birthday wish ni mo, ma'am. Hi. May my uncle, handsome uncle, be healthy always, long life, and happiness. O lang na. Ay, ikaw pa. Dali. Ay, ka, ma'am. Dali, Milin. Sige na, Milin. Just one. Happy 70th birthday, Uncle. Kuan lang kanunay. Salig lang kanunay sa Ginoo. Ang Ginoo maghahatag ko. Taas mga kinabuhi o may panglawas lang kanunay. Diya sa imo. God bless, Uncle. Happy birthday. Ayun. So, wala na. Magkatagaw ko. Ay, sila Seth. Mag-greet mo. Si Ilse na? Happy birthday daw from Seth. And Howard. Thank you, grandson. Mga apo, grandson. Ay, apo. Oh. Wala, diri. Wala to sa Canada. Asa gawa sila di ay. Ngita pa di ay ni? Still searching sa... Ah! Nagkapoy kwan. Oh. So, sige. Asa si Ile? Sige, tawa ka si Ile. Naligo na nini mo bata. Ang ako isulti nga. Si Tony atagan pag taas niya kinabuhi ba. Pila ka tuig. Oh, happy birthday ko. Okay, salamat po. Isa pa. Si Ile. Ay, go Sige, sir. tawa ka si Ile ba? Okay ka. Happy birthday ko. Okay, sir. Hope na dagang pang-birthday ang maabot si mo. Salamat. Gusto ko na kayo na hatagan na po kanya kapikas. Yung atiman po, di mo po. Malikoy po ka ba? Kalau ya sa Ginoo, kung wala Ginoo na. Bless mo. Happy birthday. Ile, diri na. Ay, kanito. Sila rito dugo nila. Asa Ali, sir. Kim, diri. Whistle. Papa ni mo.
Ikaw na rin ko lang daw. Sige. Ano lang daw? Ano ba itong ganina na? Gawas Dito. Sige, may wala man sige mo reply lang. Sige na, ano na video ka? So, ikaw sir. Pwede pa. Wala ko. Pa, happy birthday day pa. Salamat. More blessings to come. Unta ka na ang likon gyapon pa ba? Oh, uptick. Eh, kinahanglan jud ka na mo pa. Oo, salamat. Importante day ko ninyo. Sobra ka importante, sobra pa. Ikaw, Kev. Ayaw, pag mag-post kayo mo rin kagitong na. Snappy ba? Snappy. Snappy. Ate pa lang pa. Ito lang. Okay. Love you. Kasi Kim, tutong kami. Oh, si Kim. Kim, dire. Gamay lang kong message lang po para ganahan po tawa. Happy birthday, Col. Padayon lang sa Kamaayo and then continue lang sa desires mo kinabuhi and then padayon sa Kamaayo and then be a good example as a father. So long life sa mo and more blessings. Happy birthday. Okay. Yay! Yeah. Si Howard lang, great. Sige na, Howard, dali. Howard! Where are you now? Asan na makaroon? Howard! Hindi madungog. Oh, Sige, siya. Okay na. Sige. happy birthday daw. Thank you. So, ikaw sir, unsa may message mo sa imong Okay, pamilya? nagpasalamat ko sa labang kahitasan nga aniyagi hapon, piskay paghihapon ko sa mga blessing sa mga gihatag sa akong mga anak. Wala gyud ko magdahong ako gyud maayong nanay gyud ko first time pag ginako ni nga hitabo nga nanay gyud kuan dako kay kong kalipay karong adlaw o adlaw na tawhan. Usapon pasalamatan labaw magkakamo akong mga aposap nga maayong panglawas ang gihatag nila. Trabaho ko sa akong mga anak ngayon ko nila mga trabaho sila sa maayong panglawas. Okay ra? Para itong Ito lang? oo. Nag-request man sila nga masayaw daw ka. Ha? So, sayaw ka? Kanta noon, pwede, pero kuhan ka, bitaw, di ko masayaw. Dagi na. Sige, picture. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon